Paglakot ra pa ko ni mga kuan diri. Driver og motor, mga pilihan kay mga pasahero basta gwapa unahog karga. Ay ka-high blood ha. Kay makakuan ra lagi taron. Nya kita nakauna nya nailain mo para panaugon ta. Di man na priority man ta kay na kuan man ta emergency nga kuan man ni ato ah. Nasayod na ko sweeto na kay kuan ng mga driver diri. Motor. Kung bahala na. Basta mamili na kuan ditso na ako na butangan. Basta bitaw ka iharap po kasi istorya. Ay ako'y bahala na. Dugay ang kuan lang dire, dugay lang kayo yung mga motor dire, ang diferensya dire. Dugay lang gyud kayo. Gaya po doy. Tanaw kas unahan wa pod. Dito sa ubos wala pod. Ana gyud. Ano? Sayro ka boss? Oo. Auto may kuan sa mabama. Mabama. Oh. Pa-check up na ko sa. Abuntis si mga asawa? Dili ba lata? Mao ganing buntis Oh, siya. gani. Halata man nga buntis. Sakay boss. Isa una boss ako? Ha? Ako una ko asawa. Wala ka sige na. Sabag binabayar ako. Basig mahagbong mangguli mong asawa gipaulahi or ikaw na lang una kay basig maipit. Basig maipit po diyan ba? Sige una na lang lagi ka. Basig maipit yang tiya. Pasensya kay sa kung kuan boss. Kuan lakinon man akong asawa boss. Lakinon ba? Isbog lang ito ba? Okay ra na. Oo, okay ra. Nakalingkod ra ka ma'am? Oh, kira kayo. Tarong ba? Lagi, okay na lagi. Kinahanglan niya, dalian na to boss ha kay kuan ba? Unsa? Mag-apas mo kami Ang oras manggod. Kuan ra kay wala si Doc. Kaya mga doktor diha na ay time na sila time para mo out. Muna kinahanglan option na to. Kinahanglan mga 1 hour lang abot mo ta. Ganiya ra mi diri. 24 hours mang mabama. Ha? 24 hours. 24 hours day? Oh, salamat. Pwede na sila 7-Eleven of convenience. Sige, sige na. Tara, di na kadagang istorya kay. Ngunit ya. Oh, mali iri ka daog. Nailay lang po tayo, nailay lang. Lagot pa ko ng mga escalabre dire kay ako jud sa bakon bisag napay space sa luyo sa bakon jud ta. Ano giro na siya daw nga. Kita man jud ikuan ko sa unahan. Bitong dalaga ta. Pero noon, di man pud ko paplitihon. Okay ra pod. Boss. Boss. Nanapo ko boss. Okay na po po. Sakay ka dire ka sa tangke ma'am. Daan pa lagi ko. Tangkayon ni lagi ko. Asan man po ko? Tangke kay kagay tanaw budas luyo. Okay, Oh, kasakyan diri. magpinabay ko. Kuan lang ma'am para dili man gud gi tanaw kita ka man sa telescopic nako man nimubo na. Ah. Dili nako kaliko kayo og mag ikuan ni mo. Ito naman po posisyon ako ani. Ang forma nimo mulingkod ka dire tapos imong ra ka tiil dire. Pabitay lang imong Oh, ra ka pwede tiil. no, dire. magdali lang sa tano kay napamili Sige, ka sige. no. Oh, napabiyak nila ka umis. Di na magdaghang kuan diha. Nani? Sakay na Anala. dito. Ini soda po dani bus oy. Ang gunit lang dia ma'am. Dia lang gunit. Na gunit lang dia. Isa bus. Oh, kaysa ma'am, anak gamay ma'am kay dili ko ka Soda po dani ako. Ako piliti ha. Automatic man na wa man kay pinti. Kabalo sa una pa man. Muta ni magbuhok ma'am oy. Sige na bus. Ay na sige. Pangadarit diha. Dili ba humot yun. Sa una pa yung ka ma'am ba humot kay kay buhok. Sige. Sige na. Magdali daw kay napamili Sige na. ka kay sikat pakadaret diha. Di ba lang sa mi be? Kay kuan na sana. Kuan na ma'am. Sige na pagdali na bagay. Nagdali ko. Dali mo tay. Sikat. Kuan na ng babae diha. Sige na lang bus abot. Maluoy ka sa kuwapo. Ma'am, dito tingali. Sabi. Huwag mo sabi yung sa palayaw. Huwag mo sabi yung sa. Dili maayo na inimuha oy. Masawag si ko. Ang kaman mo nga la tuloy-tuloy na unta ka. Dapat manggod, wala na kanikarga anak. Kay kabalo man ka nga na buntis imong pasahero. Ano mo na paman mo nagdali man ta. Kani dali man tata. Luoy kay akong asawa ba nya, nagdali pa gyud me. Ipit na akong Mangita na lang maglaing pa masahero oy. Di sa man mo diha nga diri naman ko stangke. Apoy kay diri o kung Ikaw kabalo mangod lang ka. para ka man ka kabalo kang puno na ang motor mo para. Dawag ka ni maluoy mo sa kuwa kay tanaw ko akong porma diri na Mas nagkadimao. okay, wa bagay problema kay di man ka buntis, dalaga man ka. Isabak-sabak pa gyud nimo na diha nga. Dako kay pwede ra pa na pa. Naning kamot manggugo kay para one win ako dako kuan kay Unsay paninggamot? Unsay Pwede paninggamot? ra man ana ng porma ano, sabak ba? Sa slanting. Dapat ay paninggamot. Salamat. Salamat kay ko kay wa ko'y pamasahe. Bahala mo diha basta kay
Di maluoy manggukuan niya kay wa gyud siya pamasahe. Maluoy. Uy, Unsay gwapa. unsay nadunggan ako kaniya. Naluoy Basta ka anak kung nga dalaga, ha. wa ka naluoy sa kong asawa nga buntis. Mao ganing gipasakay mo tara na gani. Sa pagsakay nga di naman makaya, sakit na yung tiyan daw. Maipit na Kay kuntiyan maipit diya. oh. Musa mo Tungod tagpanganak kay niya sige og mo. mo sakay. Kuan diha. Sakay na sakay. Hala mo diha oy. Kaya na iya ka na Oh, dito. tanawa, di na masakay. Kabalo na siyang- Tanawa. Puno na ganiyam para pa niya. Ay pa kay gitangki di pa mo plitik kami inuon nga kwan. Kani, Pliti, kami kami no na yung yan, pliti ito pa. Di na mo tarong sakay. Nagdali man day mo niya, magsige mo giyaw-yaw. Ani na lang. Kasi ani na lang. Pasakay mga asawa, balikon lang ta kadre para dili got. Di ko na siya mulakaw, di ko kauban. Ano di man pud magbulag. Alam, mag-asawa gud, bulago ni mag-asawa. Balikon lang ti kadre Dili dayon. lagi pwede. Kinahanglan niya, inaog na lang ng babae ni mong pasayro diha. Ihatod may una dito, kana na lang ibilin. Oh, bahala ka diha. Di pud Ikaw pwede. na, Oh, Ano di ba pwede? Ibili na lang na mo na. Ano ibili man kun didrig maunsa ni siya dire. Wa magkailabot anak, kadi ni mo na kadugo. Bisan pag di ka daw. Bisan ba kay kuha mo ka. Magyapon na plate si mo, di gyapon ka kuan ana kwarta. Ako ra may isa ka mo man duha, pwede na Dire mo oh, mabili. sagato 200. O na kay 200 sa kadlaw. Asa ka mangita ana, kay sa ana, sige kag tangki-tangki ana, mo na O plate di gyapon. bisag Mo piso. gitangke man gani ko gawa ko pamasahe. Ay mo sakay sa dako kay kwata. Dapat og wala siya pamasay, ipaguyo na lang na space. Og maunsa ni si dire konsensya na ko gukdong ko konsensya kay wala Dili ni ni mo na masakay. konsensya, kay di man ni mo na kadugo. Di na konsensya ka sa ko nga buntis ko Oh, ka yun. konsensya maipit akong tiyan niya. Tama. Asa ni mo gibalanse. Mao ganing ikaw na lang isa lingkod dire kay para dako balikon lang nako imong bana. Dili pud pwede kay ang doktor mangita gyud na sa tigtungod. Di ako pwede, ako mo proxy dito nga. Dili pwede. Ano man kay bana ani. Mangang ko na inong kagduha. Dili ba? Para lang kuan ba? Sige na, sige sa Dali mo makiinit tayo. Luoy kay tiyan sa akong asawa. tiyan ra na. Sige na ba? Dili lagi Ay, pwede. Us kay luoy na kay akong asawa ba, sige ra kaipit ang tiyan. Dali mo diha Di gibat be. sakay na lang ko de para makwanta niya. Sunod na lang Wa ka. ko kay plite mo nang ayahay kay kadiha. Yahay bari kapoy naman gani kayo oh. Sipot kay sandig-sandig anang. Sandig di ko. amo ko na siya ni Sandig. Sige na, musakay na lang ko, Trabaho Deb. ninyo gibuhat. Sige na de, sakay na lang. Pagila mo ba? Munaw Ay ka na mo. lang, ay na lang oh. Ay sa sakay niya ba kay maunsa ng tiyan nimo inik abot dito madispal ko ng bata niya. Pag binabayra man ko niya, Nanuong ka. magsunod na lang Boss, ka. ang ani lang boss. Kaya na sa ibilin kay di man na buntis. Wa man po na importante nga atuan. Nako importante nga tuan de. Asa makabato eh. Ato kog digos. Dili Ato, lagi ko ni, Digos. dili lagi ko ni ibilin. Ani na lang. Kan di man nimo na ibilin. Kabanlo na ka. Ha? Kung grabe pug ka. Ani na lang. Pasakay mong asawa so, o di ba ka gusto magkuan mo, magbulag? O di may gustong magbulag. Sakay ka diri misis, sunod sa motor. Hinay na ko padagan sundan motor. Dali Ano na lang guro? Dali Mao naramdaman sa niya. bata diha. Imo nang sagot ha. Dagan Hinay tingnan na niya. Ikaw ang bayad sa ospital og Bilang bilay-bilin ko ng dito. batana, ilisdan ko ng batana. Ano lisdan man nimo? Ano nga lang, makadamage man ko. Sunod sa motor. Para di mo magbulag. Sunod diha. Bunit lang dira. Kay para di ta magbulag. Tay tarungan ako asawa ha. Kung ano Sige na. Ay, nag-iwakling motor man, matumba ka.